Ilag na ito ko, biro. Dayon, makambaha gabi, no? Kay murag, wa na ba jud may sudan sa balay ba? May lag na adri dagkan ron. Nadala, pingwit ba? Mingwit ka? Dili, mangumpay. Kita bitaw ka nagdadalaw pingwit. Lapdos ko ninong pingwit ron. Grabe, isuga. Pwede mo manubag, eh. Muta na, ragay ta. So, pitos, yung gayaw na kay panodan. Yung naglimar buya ako panodan. Kasi gakuha ko niya, balitan niya ako. Namingwit gani ko, kaya akong isudan. Ako na naibaligyan ni mo. Kayasa ni mo eh. Dito pamalit sa palengke oh, may dagan dito. Kung mag-isuga po, tagtokbo, nagbuhaya, nagbuhang kay. Tara, ay kang buhagab. Sik, pangutan na. Lason lang taan ni ron. Eh, ito namingwit rin ron. Ay, award. Malas kong sugod, ane. Pa, balik. Namingwit, ay. Isa, eh. Wag, dito tuhan na ba? Meron. Uy! Namingwit oh! Maam yun tawa na ang dalo kay kano? Kuha! Batoon teron awa karon. Ay, tuon pero pagkakaraw pamingwit buang ko. Kini. Bayon ti gabi, dalo ikang neko ba. Kayasan, namato, oy. Sujaon mo kayo. Malong panudan niya to, Adrib. Tuhanan niya. Anya, kabalong ka kamukuan, manikop. O kabaloy, tudloan gusto kong lulos kong papa o papas kong lolo. Ah, kayasa, oy! Ah, kayasa, matayo, ako nagsultig ni tae. Ah, magtanaw ka diha, di ka manikop? Naw ka diha? Ah, abin ako rin tigunit og kuha. Lalakad ako, sa! Lalakad ako, sa! Lalakad ako. Sa, Ever! kayasa mga ngay mo, sige yung kagiyaga, dito ka kuwag tarong ani ron. Hala na namingwit unahan. Kaman. Oo, naabit no? Muli lang gurutaan niya ay, bising mapuspusan to. Uy, mapingwit. Buwang ka, may magilahan ng sapa kay manguli ta. Mauman. Kita silang na namingwit dire, nagsikop-sikop dira. Kita gurog bali-baliong kuning pingwit silang lawas. Kay sabi, kita gurog ning ibalik to sa kuning silang pingwit silang lawas ba. Tulak obi ako kuhab. Hoy! Ano nang sikop-sikop mo dia kabalong na namingwit re? Kamurob. Awatan awaw, nasuko na, manguli na to eh. Ah, muli man nagbubuto din nato na diaron. Ngita juga sakit kelawasan ba nga Ah, duwa ta siya Raisa. Sa mga gaya na joke mo? Di mo pa to? Ah, hindi ko pa may diri na masukom ka, mo na ni sapa. Ibitaw niya ko sa pa. Pero kita mo namingwit ko drib. Mo yung mga batasan ab. Pasig, tuslok ko ng pingwit yung ilong ron. Taing, manguli na taing. Suko na naing ba? Ah, ano manguli man ta?
Kung init kag ulo nga wa kay kuha, samot na may way kuha. Ganina pa katamak kong tae ganina. Suko-suko ka diha. Yawag ni mo. Bulabog na. Kung tagam ni mo, huwag na kay kuha. Di ka pala muhatag. Di awaron. Saan na yung mga bataan eh? Naglalis man na yung dapin sa pa. Wasang dulon di kay. Huwag klaro no. Sige lalisan na ni kay. Ako rabay kapitan dere. Uy! Dam, si Kapitan. Ulang, di ba? Kap. Nag-away sa ka po. Gusto ka diya? Na, dra ko gikan ganino. Gibato na ko namingwit. Tara, tonto. Sayon. Sila kap. Tawa kap. Nag-away. Sayon sila kap. Gusto mo Nag-away mo? sila. Ano mag-away mo ni Papa? Gusto may gilalisan nyo ng dapin sa pa? Kinikap ay, pitin dalo Masuko da yun. Nanikop ra kay mi diri Mura ra magdagan pug kuha, otro pud ra wala. Gani kap. Huwag yung gibato na ako. Kay dalo yung kayo. Ikaw dito namato na ko gina. Kayasa ninyo ay gitabangan naman asam tulagaraw na ko gina. Rakat Man mo! So, what's up guys? Mayang hapon mga kabinsoy no. So karon nagpasalamat mi sa panahon bisan pa tuod og panahon karon nga ni ulan og ting-ulan. So wag ka pugong sa mga video nakabuhat gini para makahatag mi og palingaw sa inyo ha. So karon maghatag mi og shoutout sa inyo ha. I-shoutout. So malata na shoutout day ko kay pare day Arnel Mungko Rivera, shoutout to pare. Oh, Og shoutout, shoutout ko Arnel. kay Jenny Bilya o kay siyang bana nga si Christian, shoutout sa inyo. Shoutout po ko mama, I love you bisag badlungon kay ko. Gwapo gyapon kay ko. Tae. Shoutout po ko na ikaan, mama ug papa. Mara. Shoutout po day kong papa o gamami day. Shoutout. Shout out ko sa kong papa ug mama, Maura. Shoutout di ko sa mga ikagaw daw sa taga-kanday. Makilala. Magaw. Pamal po kong kuanday kang Juper Son Vidal. Par trada dia. Ciao. Yan. Shoutout ba rin ko na ikuan? Kay Rico. Ako na. Mana mag shoutout tanan? Mana. So, manag shoutout tanan no. So, ngayon ko salamat kayo sa pag-usab sa mga tanang supporters namo o sa tanan nagatanaw sa video nagasubaybay permente. Salamat kayo. Salamat kayo sa pag subaybay o sa katong mga wala pa ka-subscribe sa mong YouTube channel, please subscribe niyo ang mong Please channel. Follow sa mga FB page sa Facebook, Binsoy TV. Shout out na ko ni sila, kining na to shout out. Shout out ko kay Kuan, nagmahal at nasaktan from Saudi. O kay Adan Yunting, shout out bye. O shout out ko kay Clarkski Archuleta. GR Tiaga o shout out ko kay Kuan sa Hyper Samura. Ya sa Gmall. Tong driver na to diag train. O si Kuan, shout out ko kay Inday. Genevieve Atwell sa naghatag gitagaan kami niya og isa ka galong tuba. Salamat kayo day og amping dia sa gawas, amping amping permente. O shout out ko sa Kuan tanang naabot sa mong video karon og mga katong mga bago lang nakatanaw sa mong video. Nipple check. Awa di ba nipple check. Please subaybayo yung video kay para malingaw mo. O dinilang ko to, daghang kay salamat.